bahay, si Manang Hilin eh. O nabanig mo sa lasbi ko. Mo lagi sa Ako malagin eh. tago lagi kay kawang ug bangita subay gapon. Mabilain. Katura man tag 350 agor dir kay nang budget 350 naman. Andre man Sigo ano nimo? Pag tinga siya kay dato sila na gamay rag biko. Yaman. So malain bilaw. Arkan seka. Ano magilan sa piso gamay. Nakudkud na malikadaan ng mapang tuntad kapoy naman ang kudkud. Kudkul kay daw daw magtuto. Hindi na mapatos. Di man. Diba dagang lang udas iring. Ug magbugas ginangag. Awa, ang kana lagi lubi may pagkatid. Man bugas ari. Okay. Katuntang gamay nang dapat na kay mga istakingan ni mga nigo. Isa kay kamo nagodi ora man mo. Mo nagsaba. Paglaram lang mo palit. Di dapat mag-istak ka kay kakaibaw ka no sanay mo order. Negosyo guna nimo. Pagsunod ang sa braran. Pero dabjud. Mag-istak na man nang mga pagkaan na ni. Kanina. Sus mangkuan malagi ni. Pas malang kay napay skincare. Kami diri toasted kay skincare. Kanina ni makuha ni pagkaan ni. Tanawa. Tanawa mukha lagi na. Gratis man daghan nagkwarta ay. Yes, so daghan nagkwarta. Ay, lipstick. Ay, sinahaw may pagkaon. May pagkaon, may luto na naman, mani buhon. Kami bunga betag. Taglabas. Yan, ang mama siguro ni 250 nang. Ha? Hindi ka may naka. Pila pa ni 250. 300 na. Yan, ko aman rin. Nga Ang naman, manilain. nga naman sa 500. Hindi na po yung 500. Ay, sige ko sinahaw may luto. Walang iluto, gaway bugas. Tuay, buhon. Bugas. Sabi bungon. Naputo sa birthday na na. Di sa manin mo. Pilit gapon. Lamay pod. Di, Ay, lamis kang mundoy. lamig yun do. Lamay, dagkunod ko. Pati lang ako, lahi ba? Mura maglata na. Palit na subay gapon, 20. Aslum. Pila? 20. Aslam. Aslum na. Ilawan na ho. Kaya lami ba? Ah, ilhan kay bang ginukulor lami do ilawan do kay pink kaadyo. Ito mo pa sa palit dito. Ilaw pong guna. Rasa ko rami, hatod. Hani man yung pwede man isuka. Okay. Ang asli man pwede isuka ba pwede iunon. Asli man. Anta na. Anta. Hani na ko kadug. Magkatulog di ko mabuntag ba? As maybe. Ati dun sa TV, nahungag man. Hmm. Isa ko nung promo to pansit, ngawag ko yung pansit. Ini mana pagbasit. Mas negosyo. Pansit ko mga ko ko mga. Ano ko lang. Naku, Lubi nang imong lubi kay hot on na nas iring. Mga kabayan, magduang na ko og pilit. Ang ipakita ninyo na ang hugasan ang pilit. Taksan mo na una. Diyan na, lubi na sa 3 ka kilo siyam ka lubi mao ni ang kinudkod nga lubi kumuton ana malagang biko ilagang manok kanto Okay, basa. Dikrawon mo koy Pa. kabidyo ganiha paglana kay hang kusina dadto ang abuhan way kurente way suga wa extension Manong paglana na wala nido nakita gyud sa paglunok.
kanina mo ni lunok. Mo ni toppings. Kay ugad daw pa, okay na ko mag-video dito. Hang abuhan dito ang tayo saga. Murahin ako pagkaluto. Kaya kang saga, kaya harapang plastat sa lighter. Kaya mo lagi ni way kakurinti. Kanyang bayo pa ni kurinti. Series sa tatay. Madakpan guguan yung na yung manakop. Kaya sa pay COVID, wa man ko din nagpudyo. Tungkol sang anak. Pagka-COVID pa, morning ulit ko, muna ko dani, ngalingan hang bye-bye. Ako mga kabayan, kani order mo, money 500. Kani 350. Kung na nga ni gusto mo, nga ni tag 100 ni. Kasi ganahan, kay hapit na ang Pasko. Yara. Ari day, nalibi ko day. Angka. Yan na, nanetaping. Na, bye-bye.